Nagsubo og maayo ang tibok dakbayan sa Coronadal sa South Cotabato. Human mitaliwan si Mayor Attorney Eliordo Bebot Ojena alas 8 sa gabi ini niaging Domingo sa Johnson Doctors Hospital. Wala pa'y gipagawas nga official statement ang pamilya og lokal nga panggamahanan sa Coronadal apan sa inisyal nga impormasyon gidala sa Johnson na nasampit na mayor ni nakalabayng Sabado gumikan ipailumom kini sa operasyon tungod sa respiratory failure. Kahibaluan nga dugay ng gaanto si Mayor Ojena sa iyang gibati apan kanunay kining gapanghimakak nga anaa siya sa maayong kahimtang ug wala naapektuhan ang iyang serbisyo isip mayor. Ni nakalabayng adlaw nabantayan sa mga supporters ang kanunay nga pagkapagaw sa tingog sa mayor. Kagahapon sa gipaygayong flag raising ceremony sa LGU, masinati nga nagbagutan og maayo ang tanang empleyado. Si Vice Mayor Erlinda Pabe Arakel nga formal nang nanumpa kagahapon isip City Mayor nahimong emosyonal sa kamatayon sa pinalanggang alkalde. Wala na rin po akong career sa broadcast because under the law, I am not allowed to practice my profession anymore. Nag-sign off na rin po ako sa radyo. Naka-half-mast na usap ang tanang flagpole sa LGU ingon man sa laing tulunghaan. Samtang na paabot og pahisubo ang mga provincial ug municipal officials. Sa pagkakaroon gidahulat na lang sa tanan ang pahayag sa pamilya aron masayran ang hinungdan sa kamatayon ni Mayor Ojena. Samtang gikan sa XFM 95.9 General Santos City, among ginapaabot sa tanang Coronadaleños ang kinasing-kasing nga pahisubo. Mga katropa, gusto ba ka magkape pero galikay sa palpitation? Diri na ta sa healthy nga kape. Santon Plus Coffee Mix na adlaw-adlaw. Alang sa nakiusang Pilipino para sa Pilipinas, kini si katropang Philip Olegario. XFM News.